Sunog miulbo sa Barangay Tulay sa lungsod sa Minglanilla o sa Junkshop apektado. Si Chona Carion sa report. Baga nga aso ug kadako sa pag-ulbo sa kayo ang misugat sa mga mulupyo sa Upper Tulay, lungsod sa Minglanilla. Miulbo ang sunog pasado alas 8 kaganihang buntag. Ang Junkshop nga iya ni Jennifer Aviles ang gilamoy sa kayo. Nilanat na og kapin ka oras ang pakigkumbati sa kabomberhan ni ining maong sunog apon atong makita nga grabe ka ito mga aso ug kusog hapon ang kayo. Ang kanhi kapuyo ni Aviles nga si Jovely Flores nakakita nga adunay nagdaob sa likod nga bahin sa Junkshop ug daling mikatap ang kayo. Nakatampo usab sa pag-ulbo sa kayo ang kakusog sa hangin. Ay nagdaob na skillin. No, ito na budisod ang kayo ba. Ay nari ko dire ga patimbang og bronze. Nya kita ko na gasigas skillin no to saging og sunog. Oto ni sirit ko tawag og bombero. Naglisod ang kabomberohan pagpaong sa kayo gumikan kay daghang plastik, ligid ug adunay acetylene nga gigamit sa mga trabahante sa maong Junkshop. Gigamitan pa nila og kemikal aron mapaong ang kayo. Alas 11:39 na sa buntag, gideklara sa kabomberohan nga kontrolado na ang sunog nga gipaubos sa Task Force Alpha. Usa ka bombero ang giingong naangol. Naman na ilantil niya sa loyo. Kanya, gikaon ko no, sa angkural. Moto. Kaya mga light materials man plastic. Dali na kay kanon, karton. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.